Doki! Grabe Doki oh. Para Dok. sa Bibi Mama. Dok, tinuod ng Daman. an apple a day keeps the doctor away. Keeps me away. Dok, nara ba ito ng chat sa Instagram, Dok? Kung sa daw requirement ni mo sa single mom, Dok? May anak, syempre. Okay ra nga doha. Pero complete family. Diretso na. Laking bayi ba? Kaya ba daw ni mo buhay, Dok? Ay, Kaya kayo, lo! Wala, chat na mo diri. Ay, na mapagdugay-dugay. sa single mom diha. Nanay duha ka. Kabayi og laki. PM lang. Grabe si Dok, oy. Natingala siya, kapasaka, eh. Para asa pa ba niya akong training? Ug gana siya lain. Ay, dito ra. Dito ra. Karon po kita gamay nga baka, oh. Karon pa po mo kita, no? Bibikaw. Consistent, makita, Dok. Unsa may gipanghandaan na to, day? Baby mama. Okay. Kita mo, doy. Buttered husband, man, eh. Saman. Sali na, brownies. Dali na kaya na bato. Tapi brownie ngayon ganahan. Crave na sa mga sa brownies, oh. Bata to healthy nga brownies para di na lang itag lain para less ang yaw-yaw ba. Amo ni siya, Rob. Sunod ko ha. Cook na. Excited ng gatang, man. Pakat! Oo, ano eh. Brownies na siya. Umot pag yung kayo. Ngayon siyang moist cake, hindi man siya brownies. Sigo mong mata. It melts in my mouth man kayo. Being satisfied naman po do.